Gilutos apan wala biyae. Magmaya kamo kanunay diha sa Ginoo, ag usab naggaingon ako, magmaya kamo. Sa tibuok iyang ministeryo, si Pablo maningkamot nga ipaila ngadto sa tanang andam maminaw. Ang usa ra ka makahiusa sa langit ug yuta, siya Yeshua Mesaya, ang manluluwas. Sa iyang pagsulat sa mga sulat ngadto sa mga Pilipos ug sa mga Kolosas, gibuhat niya ang tanan niyang mahimo aron duolon ang iglesia sa langit ug pagduolon ang mga Kristohanon sa usag-usa. Pinaagi niini iyang gipakita kanato kon sa unsang paagi ang iglesia sa Elohim karon mahimong maihiusa uban sa langit aron matuman din sa yuta ang komisyon nga gisalig ni Yeshua kanato. Ang autor sa mga sulat, epistola, si Pablo na preso, imbador bisan nakakadena. Ang mga gidawat sa sulat, kasaysayan sa Filipos, kasaysayan sa Kolosas, ang mga iglesia sa Filipos ug Kolosas. Ang autor sa mga sulat, epistola. Si Pablo nga preso, si Pablo nga binilanggo ni Mesaya Yeshua og si Timoteo nga atong igsuon ngadto kang Filemon nga atong hinigugma ug kauban sa buhalahaton. Sa iyang unang pagkapriso sa Roma, tali sa 60 ug 62 AD, si Pablo misulat og labing minus unom sa mga epistola ngadto sa mga taga-Efeso, taga-Filipos, taga-Kolosas, kang Filemon ug ngadto sa iglesia sa Laodicea nga wala naabot kanato. Tungod kay walay seryosong mga sumbong batok kanya, gitugutan siya mga magpuyo sa usa ka giyabangan nga balay kanungay gibantayan sa una usa ka sundalong Romano. Kini nagtugot kanya nga ipadayon ang pagwali sa ebanghelyo bisan pa ngadto sa Praetorian Guard mismo. Sa pag-usisa sa mga epistola, makita nato nga si Pablo adunay daghang mga kauban sa ministeryo. Siya usab nakig-uban sa pahimalay ni Cesar. Si Pablo naglaom nga buhian dayon, usa ka paglaom nga wala na niya makabati sa iyang ikaduhang pagkapriso nga mitultol sa iyang pag-andam sa kamatayon. Embahador nga nakakadena. Tungod ni ini ako usa ka embahador bisan nakakadena. Pag-ampon ninyo nga akong ipahayag kini nga walay kahadlok sumala sa angay nakong buhaton. Gikan sa higayon nga si Pablo nakahukom nga mahimong embahador ni Mesaya, dili sayon ang iyang kinabuhi. Ang Biblia nag-record og tulo ra kapag kapriso ni Pablo sa wala pa siya gidala sa Roma, sa Filipos buhat, sa Jerusalem, sa Cesarea. Apan tin-aw nga daghan paggayot ang iyang giyagyan, ang iyang ugalingon. Sa tanang kini mga kalistanan, wala giyad turong ni Pablo ang iyang kaugalingon nga walay tabang. Bisan dili nga siya makawali sa gawas nun, nahimo siyang embahador nga nakakadena. Ang ikinaiya ni Pablo nagtudlo kanato nga sa dihang mag-antos kita og kalistanan tungod sa pagwali sa ebanghelyo, kinahanglan ibutang nato ang bug-os nga pagsalig sa Dios hinumduman kauna na iyang pulong ug magkupot sa Espiritu Santo ang maghuhupay nga naghatag kanato og kusog ug kaisog. Ang mga gadawat sa mga sulat. Gibati sa apostol nga si Pablo ang dakong responsibilidad halang niadtong mga kabig tungod sa iyang mga balingkamot laba sa tanang butang iyang gitingguhas nga sila magpabiling matinud-anon aron ako makalipay sa adlaw ni Mesaya. Matud pa niya nga wala ako udagan nga walay pulos ni manigkamot nga walay pulos. Nagurog siya sa kahimtangan sa resulta sa iyang ministeryo. Gibati niya ang bisan ang iyang kaugalingong kaluwasan mahimong malagay sa katalagman kung mapakyas siya sa pagtuman sa iyang kadungdanan ug kung ang iglesia mapakyas sa pakig-uban kanya sa bulahaton sa pagluwas sa mga kalag. Kasaysayan sa ug may usa ka kasaysayan sa Filipos ug may usa ka panahon nga mitungha kang Pablo sa gabi may usa ka tawo nga taga Macedonia nga mitindog og mihangyo kanya nga nagaingon tabok ngadto sa Macedonia ug tabangi kami
Sa ikaduhang misyonaryong panahon ni Pablo, ang iyang mga plano na bag-o tungod kay ang Espiritu Santo maoy naggiya sa iyang mga lakang. Miadto siya sa Phrygia. Wala siya at tuguti sa Espiritu nga magwali dito sa Galacia. Miabot siya sa Misia. Misulay siya mo adto sa Bitinya, apan wala siya tuguti. Miabot siya sa Troas, diin siya sa nakadawat og panan-awon. Minawig siya padulong sa Samotracia. Gikan dito miadto siya sa Neapolis. Sa katapusan miabot siya sa Filipos. Ang Filipos mao ang lugar nga gipili sa Espiritu Santo aron masugdan ang pagwali sa ebanghelyo sa Europa. Isip usa ka hingpit nga siyudad nga Romano, ang mga Filipinhon dili mubayad og buhis og Romano lungsuranon pinaagi sa pagkatawo. Kasaysayan sa Filipos. Ug may usa ka panan-awon nga mitungha kang Pablo sa gabii, may usa ka tawo nga taga Macedonia nga mitindog og mihanggo kanya nga nagaingon tabok ngadto sa Macedonia og tabangi kami. Ang naandan nga buhat ni Pablo sa pag-abot niya sa usa ka bag-ong syudad mao ang pagbisita dayon sa sinagoga. Apan sa Filipos walay sinagoga. Busa sa adlaw nga pagpahulay Sabat, ilang nakit-an ang usa ka dapit sa pagsimba ug dito yang giwali ang ebanghelyo ngadto sa mga kababayen ang nga nagtapok. Gikan niini nga panagtigom mitungha ang unang nakihabig sa Europa, si Lydia. Siya nabautismuhan ubang ang tibuok niyang panimalay. Apan wala magpabiling, walay lihok ang kaaway. Iyang giaghat ang usa ka babayeng manghuhula aron libugon ang hunahuna sa mga tawo. Nagpakaaron ignon nga nagsuporta kang Pablo. Sa dihang gibuhian ang babayi, nagsugot ang mga Kristiyanan nila Pablo og Silas. Ang resulta, ang pagkakabig sa tigbantay sa prisuhan ug sa isang panimalay. Walay duha-duha nga ang ebanghelyo isulod sa Europa pinaagi sa gahom og giya sa Espiritu Santo. Kasaysayan sa Colosas. Maingon man kamo nakat-on kang Epapras nga atong hinigugman kauban nga alagad nga usa ka matinud-anong ministro ni Misaya alang kanato. Si Epapras maoy kauban ni Pablo sa iyang pagkapriso sa Roma. Si taga Colosas, siya maoy nagpaila sa ebanghelyo ngadto sa maong syudad. Ang Colosas usa ka syudad sa probinsya sa Phrygia duol sa Laodicea ug Hierapolis. Diin usab nagwali si Epapras. Aduna kini og daghang populasyon sa mga Hudyo. Usa sa mga iladong Hudyo nga nagpuyo didto maon si Filemon, usa ka kauban nga magbubuhat ni Pablo. Diin ang iglesia nagtapok sa iyang balay. Usa sa mga ulipon ni Filemon si Onesimo ikagyo ngadto sa Roma. Diin idawat siya kang Yeshua pinagi kang Pablo. Sa pagpauli kang Onesimo ngadto sa iyang agalon, gipakita ni Pablo kung giunsa nga ang relasyon tali sa mga agalon og ulipon o tali sa mga labaw og sako. Kinahanglan mailisan sa gugma o grasya dihan kang Misaya. Ang mga iglesia sa Filipos ug Colosas, si Pablo ug si Timoteo, mga ulipon ni Misaya Yeshua ngadto sa tanang mga balaan diha kang Misaya Yeshua nga anaa si Filipos uban sa mga obispo ug mga diakono. Ang pasiuna sa mga sulat ngadto sa mga Filipos ug sa mga Colosas nga halos managsama, nagpakita kanato og duha ka importanteng aspeto. Bisan pa sa ilang mga kakulangan ug sayop, kitan-aw sa Elohim ang mga miyembro sa iglesia ingon nga balaa ang og matinud-anon tungod kay sila anaa diha kang Misaya. Sa iglesia adunay ay og kaayuhan diin ang uban adunay mas dakong awtoridad ug responsibilidad kaysa sa uban. Si Pablo usa ka apostol, pinakataas nga leader. Mga si Timoteo iyang kauban og magbubuhat pastor.
mga obispo, elders, mga lokal na leaders sa iglesia, mga diakono, nagdumala og nag-alagad sa praktikal nga panginahanglan sa iglesia. Gikan sa presuhan, nagpasalamat si Pablo sa mga Pilipos sa tabang nga ilang gipadala kaniya. Ngadto sa mga Kolosas, iyang gipadala ang iyang mga kauban aron palikunon ug lipayon ang ilang mga kasing-kasing. Huna-hunaa nato pag-ayo ang kasinatian ni Pablo sa mismong panahon nga daw labing gikinahanglan ang mga paningkamot sa apostol aron palig unang ang iglesia nga gisulayan o ginalutos dito paggikuha ang ilang kagawasan og siya gigapos sa mga kadena. Apan mao kini ang panahon nga ang Ginoo naglihok ug bilihon kayo ang mga kadaugan nga nakuha sa dihang mga sa tan-aw sa tanang butang daw si Pablo dili na makahimo og daghan diadto hinuon misulod ang kamatuoran ngadto sa palasyo sa hari. Dili ang mga makusog og maayong mga wali ni Pablo sa atubangan ining mga bantugan nga mga tawo ang nakadani sa ilang pagtagad, kundi lang iyang mga kadena pinagi sa iyang pagkabihag. Siya nahimong manulupig alang kang Misaya ang pailod og painubsanon na iyang gipakita sa iyang dugay ug dila makianggayon nga pagkapriso maoy nakapahuna-huna ining mga tawo sa pag-usisa sa kinaiya.